Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 2 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Mayor Siao namulong sa DevCon Mindanao Summit 2024. Mga empleyado sa LGU Iligan mihuman sa kurso nga gatudlo pagplano unsaon pagresponde ang insidente. Cashless nga transaksyon sa mga tindahan sa Iligan ipalaila sa mga konsumante. Sa kauluhan, MMDA niduyog sa mga programa sa kagamanan dungan sa National Disaster Resilience Month karong Hulyo. Kapin sa 92 milyones pesos nga claim sa National Food Authority batok sa Department of Education gibasura sa Commission on Audit. Nahitabo nga sunog sa Sambo Firecrackers Warehouse gipaimbestigahan sa Dole. 5 ka mga kani opisyal sa DOTC nga karon mao ang DOTR ug usa ka private businessman gihukman sa Sandigang Bayan nga guilty sa kasong graft. Sa gawas sa nasod Finland gisugda na ang bird flu vaccination alang sa mga katawhan. Balita sa kinabuhing Kristohanon sa India gipatay sa iyahang paryente. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan. Naumulong si Iligan City Mayor Freddy Siao sa bag-ulang gipahigayon nga DevCon Mindanao Summit 2024 sa Davao City. Gihiskutan niya ang local governance innovation sa syudad. Gipresentar ni Mayor Siao ang pangandoy sa syudad nga mamahimong smart Industropolis City of Southern Philippines. Ingon man mga teknolohiya nga gigamit sa LGU sa mga serbisyo sama sa Electronic Citizen App sa City Hospital, Property and Supply Management System sa GCSO. Ang DevCon Mindanao Summit usa ka tinuig ang pag-instalar og all AI ready CCTV sa syudad ug uban pa. Ang DevCon Mindanao Summit usa ka tinuig nga komperensya og plataporma alang sa developers og technology professionals sa Mindanao aron magbinayloay sa ilahang kahibalo og kanas, ingon man makadani og suporta sa puhunan alang sa technology community og higayon usab aron ma-exhibit sa startups, mga industriya ug mga leader ang ilahang produkto sa serbisyo. Inusarang Chief Executive si Mayor Siao nga namulong sa summit, kauban niya nga namulong ang founding president sa Gen AI Philippines, co-founder sa National ICT Confederation o ubang pangilado nga mga eksperto sa teknolohiya. 46 ka mga empleyado sa LGU Iligan, Police, Red Cross, Philippine Air Force o empleyado sa lungsod sa Opol ang mihuman sa Integrated Planning Course on Incident Command System nga gipahigayon sa Office of the Civil Defense OCD. Naglangkob kini sa 5 ka adlaw nga kurso ang koordinasyon sa mga miyembro nini paagi sa pagplano og usa ka event o kaha sa pagresponde sa usa ka insidente, pag-fill up og forms nga kinahanglanon sa operations, pagpahigayon og operational briefing, ingon man luwas og insaktong pag-demobilize sa mga rekurso. Ang planning usa ka importante nga component sa ICS tungod dinhi himuon ang diskusyon og
paghimog mga estratehiya sa dili pang aktual nga pagresponde. Tinguha niini nga mapahapsay ang operasyons, masigurong luwas ang responders o masuhito ang mga miyembro sa chain of command o makontrolar ang paggamit sa mga ekipo o personnel. Ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang may request sa OCD sa training aron na daghan ang makatabang kung adunay insidente sa syudad nga respondihan o kalihukan nga pangandaman. Level 2 kini nga training human nga mipailalom sa Basic Incident Command System ang mga partisipante. Si Armin Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, dugang pa niya kinahanglang nga gamiton ang nakatunan sa pagserbisyo sa katawhan. Gipasalamatan usab ni OCD Regional Director Antonio Sugarol si Iligan City Mayor Freddy Siao sa suporta og advokasya sa pagpalig-on sa emergency response framework sa syudad o sa rehiyon. Plano karon sa Economic Enterprise Development Management Office kon IDMO nga ipailaila ngadto sa mga vendors sa merkado sa Iligan og mga konsumante ang Paling QRPH program. Ang Paling QRPH usa ka digital payment nga programa sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug Department of the Interior and Local Government og pangunahan sa LGU pinagi sa audyansa nga magmando sa paggamit sa Paling QR. Tinguha nini nga mapadali ang transaksyon sa mga tindahan o mga lokal nga transportasyon. Malikayan ang pagdawat og piki nga kwarta og dili na kinahanglan ang pagsukli. Apil sa financial services niini ang programa ang loan, savings, insurance, investment o pagdawat og ayuda gikan sa gobyerno. Sa oras nga aduna nay ordinansa nini mopahigayon ang LGU og account opening day diin adunay mga customer assistance booth nga mutabang sa publiko pag-abli og account alang sa naasoyng katuyuan. O karon sa balita sa kauluhan ni Duyog ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga programa ug aktibidad nga gilusad sa kagamhanan isip pagpangandam sa pag-abot sa katalagman ug kalamidad sa atong nasod. Sumala pa sa ahensya hugot nga gidumalahan sa MMDA, Metropolitan Public Safety Office, ang disaster and emergency response efforts alang sa ilahang mga residente sa Metro Manila. Yatagan nila og dakong pagtagad ilabi na karong selebrasyon sa National Disaster Resilience Month karong tuiga sa 2024. Kini ang gisaulog nga adunay timang bantayog sa katatagan at pagbubuklod sa layuning kahandaan. Kini ang kasaulugan sa matag bulan sa Hulyo nga adunay tumong nini nga masiguro ang kandam o kamalayan sa publiko sa kakuyaw nga dala sa kalamidad o pagbaton sa epektibong pagtubag batok sa mga kalamidad. Pinalang gipalig-on sa Commission on Audit ang nahimong desisyon ini niadtong Enero 31, 2020 kun asa gibalibaran ini ang 92.8 milyones pesos nga claim nga gipasaka sa National Food Authority batok sa Department of Education. Base sa nahimong desisyon sa COA in Bank, nibarog ang komisyon nga dapat balibaran ang motion for reconsideration sa National Food Authority tungod kay napakyas kini magsumiti og tuod nga adunay aktual nga delivery sa bugas ilalom sa Food for School program sa DepEd sugod sa 2006 hangtod sa 2010 bisan nga natagaan og igo nga panahon aron buhaton kini. Sa ilahang petisyon gipamugos sa National Food Authority nga sobra ang nahatod nga bugas sa DepEd sa katapusan wala gibayaran sa ahensya. Lakip sa mga dokumentong gisumitin ini isip pagsuporta sa claim mao ang sertifikasyon gikan kang DepEd under Secretary Francisco Varela nga nakadawat ang ahensya og mga rice delivery nga nagkantidad og 92,797,212 pesos og 50 centavos og bisan ang tubag gikan sa kanhi Education Secretary Armin Luestro nga kon diin miangkon sumala pa nga kini ang sertifikasyon gikan kang Barila ingon man ang mga gipirmahan nini bisan pa man ini gisulti sa kuwa nga dili pa gihapon paigo nga pamatuod ang mga pagdawat sa mga opisyal sa DepEd og validity sa usa ka enforceable nga obligasyon batok sa Department of Education.
Gimando sa Department of Labor and Employment ang investigasyon sa pagbusikad sa usa ka Sambo Firecrackers warehouse alang sa mga posibleng paglapas nini sa occupational safety o health standards. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, gihatagan na niya og ang Dole Zamboanga Peninsula nga magpahigayon og investigasyon sa naasong insidente. Sumala pang Laguesma, naghatag na kini og instructions sa ilahang Dole Regional Director aron mapaspasan ini ang pagsusi sa posibleng mga pagsupak sa kompanya. Kasamtangan usab nga gipaundang ang operasyon sa warehouse samtang ipahigayon pa ang investigasyon sa mga otoridad. Tumong niini nga masiguro ang kaluwasan sa mga trabahante. Gisulti ni Laguesma nga hulaton nila ang taho sa Dole Zamboanga Peninsula sa unsang klaseng hinabang ang gikinahanglan sa mga apektadong mga trabahante. Lima ka mga kanhi opisyal sa Department of Transportation and Communication nga karon mao ang DOTR ug usa ka private businessman ang gihukman o graph sa Sandigan Bayan tungod sa maanumalyang pagpalit og mga mobile phones sa kantidad nga 5.96 milyones pesos niadtong 2005. Sa 172 kapahinang desisyon nga gipagawas niadtong Hunyo 7 ning tuiga, natumbok sa 3rd Division sa Anti-Graft Court ang mga kanhi direktor sa DOTC nga sila si Elmer Suniha, Binancio Santidad, Edelfonso Patdo Jr. ug Cervica Kakatian, DOTC Legal Officer Jeronimo Quintos ug ang negosanteng si Domingo Samuel Jonathan Nang ang nagkasala sa usa ka ihap sa pagsupak sa Section 3 sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang mga nasangpit nga opisyal sa DOTC mao ang mga miyembro sa Bids and Awards Committee sa ahensya nga nag-aprobar sa pagpalit luyo sa mga pulang bandila sa mga irregularidad kauban sa negosanteng Sinang. Silang tanan gisentensyahan og 6 katuig ngadto sa 10 katuig nga pagkabilanggo nga adunay perpetual disqualification alang sa paghupot sa pampublikong katungdanan. Samtang ang ilang mga kaubang akusado nga sila si Marcelo Desiderio Jr. ug Antonio Cruz ang gipawalay sala tungod sa kakulangan sa ebidensya aron pamatud-an ang ilahang mga salaod. Giabsuelto usab sa korte ang tanang nakasuhan sa usa ka bulag nga kaso sa malversation of public funds sa hinungdan nga kakulang sa ebidensya ang gipakita sa prosekusyon sa gikinahanglang pamatuod nga lapas sa makatarunganong mga pagduda. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gisugda na sa nasod sa Finland ang sugyot nga magpahigayon og bird flu vaccination alang sa ilang mga katawhan. Kini nga sugyot pagabuhaton sa nasod sa Finland sumaabot nga mga semana. Ang nasoing nasod ang pinakauna nga magpahigayon sa nasoing sugyot. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong babayi sa nasod sa India ang natahong gipatay sa iyang mga paryente. Ang nasoy mga paryente na ilang nga mga magtotoo sa Hinduismo. Nagpasaka og kaso ang ubang paryente sa Kristohanong namatay tungod kay nakadawat gihapon og pagpanghulga sa kinabuhi ang mga nahibiling nga pamilya sa nasoyng Kristohanon. Gikataho usab nga ang hinungdan sa kamatayon sa nasoyng Kristohanon mao ang pag-atsa kaniya. Usa ka binuhatan nga gigamit gihapon aron nga hulgaon pa ang mga nahibiling paryente nga mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Palawan o Southern Mindanao. Easterlies usab ang makaapektar sa Eastern o Central Luzon o inguman sa Visayas. Ang Zamboanga Peninsula, Palawan makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Aurora, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas makatagamtam gyapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan ilabi na ang Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makasinati gyapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa localized thunderstorm. Adunay mga pagbaha o pagdaili sa yuta sa kalit lamang nga pagbundak sa kusog nga ulan. Sukod sa temperatura dinhi sa
Dakbayan sa Iligan. Ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:31 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuhat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon maayong buntag Iligan.